Unta kita usab piliun nato nga mahimong mahigugmaon ug maluloy-on ngadto sa ubang nga tawo imbis nga hukman dayon sila. Maayong adlaw mga igsoon. Kini si Christopher Sobretodo, usa ka Configuration Stage 1 seminarian sa Archdiocese of Cebu nga ania karon sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Magdungan kita niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon nag-istorya bahin kang San Jose, ang bana ni Maria. Atong nasayran gikan sa ebanghelyo nga nahibaluan ni San Jose nga si Maria nagsabak bisan pa ug wala pa sila nagtipon isip magtiayon. Sa unang panahon, ang balaod nagingon nga ang babayi nga makahimo niini angay silutan ug tungod niini si San Jose naglibog, naguol ug nabutang sa lisod nga sitwasyon. Apan tungod kay si San Jose usaman kabuutan ug matarong nga tawo, bisan pa sa iyang kalibog sa panghitabo, dili niya buot nga maulawan si Maria ug nakahukom siya nga buwagan si Maria sa hilom. Apan sa pagkatulog ni San Jose, adunay usa ka anghel ang gipadala sa Dios ug nagpakita kaniya sa iyang damgo ug miingon, "Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo, manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala." Pagmata ni San Jose, iyang gituman ang mensahe sa anghel, mahitungod sa plano sa Dios uban sa dakong pagtuo, pagkamasinugtanon o gugma. Mga igsoon, unsa man ang mensahe niini diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Una, atong nakita sa ebanghelyo ang dakong pagsalig ni San Jose diha sa plano sa Dios. Sama ni San Jose, unta kita usab adunay dakong pagsalig sa Dios nga bisan pa man sa mga problema o kaalibog nga atong masugatan sa atong kinabuhi, musalig gyapon kita nga ang plano sa Dios para sa atong kaayuhan ug atong kaluwasan. Ikaduha, ato makita usab sa ebanghelyo nga si San Jose usa ka maluluy-on ug mahigugmaong nga tawo. Imbis hukman niya si Maria, ipili niya ang kaluoy ug gugma. Unta kita usab piliun nato nga mahimong mahigugmaon ug maluluy-on ngadto sa ubang nga tawo imbis nga hukman dayon sila. Kinaot nga sama ni San Jose, pagpakita usab kita sa atong pagsalig sa Dios ug sa gugmas sa uban nga maot gayon ang tinuod nga kahulugan sa Pasko.